Normal gini mga kawatan ani ay. Oh no. Daghan pa kay ani ato na isna. Porket way tag-iya din. Pastilan oh. Hait kay kamot ng kawat ani ba? Oh no. Layos layos yun ang uban habilin oh. Normal yung sakpa gina ko ng kawatan na mura na tulog. Pamamahong. Sila gina ba? Hindi akong tanglad oh. Gago ara ba gyud kanako ni tanom? Sting. Ya. Sus. Ug naa pa tong diri tong kawatan gyud. Pusa gyud na yang agtang. Umbal gid ako ni atgan ka dagway. Asa ka kung tati gani. Sakpa ra ba ginako na pila ka adlaw ba? Usa lagi na yang agtang. Katong kawatana siguro ko hait gid kitong kamot gyud. Kay maayo ani no. Umukat-kat po ko sa lubi, unyag ako'y mahagbong, mabalian ko, mahimo na po din ko suspect sa COVID. Oh no! Taryo ko pamahagi ani. Diri ko, topic siguro ko diri sa punuan sa lubi. Oh no! Tulo ra po sa tanglaran, diri masakpay gid ako sa ani. Ay, singan. Adi na ako kasi kita ko diyan. Ginagawa mo. Pa kay tao na kay ingkoro kay may tangad may lang to'y butang sa tinulang hawan ron. Sulayan ka ng ato dito ron. Di tao ron diha. Ayo! Ito! Ayo! Ayo! Ito! Baka nabilar gabi tiguangan. Ito! Hoy, pre, baing udto pre. Unsa may ato pre? Ali, dayon. Unsa may ato pre? Mangayo kong tanglad lagi ang tatay. Ay, nang tanglad. So, mo Magtulak ko atong ang kuwang hawan dito. Ay, patilo ta di mo haw. Tom kayo. Asa mo gikaguan? Dito sa pa. Ah, sige pre, pagkuha lang diyan sa tanglad. Na, daghan kay kong tanglad diya pre, pagkuha lang diya. Wala problema kung pare ko ta. Ah, sige sige pre, magpala kong Ah, sige pre, pagkuha dito pre, pagkuha na lang po para itanong nimo sa imong balay. Salamat kay pre. Ah, sige sige, wala problema pre. Sige. Asa ka ning tanglaran ingko ka wa ko makita daghan. Masakpan ba ka na akong kawatan? Hapon naman. Ay, ano? Hindi ba yung kawatan ba? Basta lang, mura nang mata ang tanglad. Mura man din daw mauting ng kawatan. Animal kang kawatan, nakakarog lang ka. Puso, puso. Ay, diara kadaghan na tanglad ingko diri. Oh no! Gamay ra man pud ni kaayo pud. Ginagawa mo. Tanom. Tanom may plano buotan ni case ingko yun. Ang tanglad. Tora, animal yung ibot yun. Si aning kawatanan ni murabag ulog tabugok. Animal. Karon lang ka, karon lang ka. Katilaw lagi ka. Pulpo ka mo antang ilang antang siya pa ron. Pantay lagi ka. Ha, animala ka, karon ka. Hoy, kawatan! Kawatan tanglad! Oh no! Animala ka. Ikaw di tigpangawat ng tanglad ha? Wa ka na ulaw yung pag yung gipukgo na usa ka. Punuan. Kayo kong ingko ani. Onya, kain ko din na, ako ama na. Ingon man si ingko nga mangita ra ko diha. Mangita Diha diha. kay ingon nga didto bag dire bag diha pas layo. Ah, kawatan gyud kang dako. Mangita gyud pasangil pa gyud nga. Nasakpan na ka diha. Kawatan gyud kang animalak ka. Dugay ra ko nimo gahapa diha pangatlan ako kayo diha kay dahil sa piring ng lubi ikaw ra din nangawa. Ngayo ra man ko aning ingko gon. Sir, Nangayo kang ingko. Unsa na nga ingko nga kada sa ingko di magari ka balong tanong nagsibuyas tanglad ba ka? Ah, nakatanglaran dira. Ingon siyang mga ayo ra ko magkuha lang kuno diha. Gawas pa ganit dito siya. ang- Asa ka sabot ko kamong duha may kawatan. Ano ba ako sila? Nag-usa ka aning nag Lalis man dagway ning duha ka mga smoke oy. Eh? Nausa mo dang duha, pre? Unsa ang problema ninyong duha? Yay, nasakpan ako nang awat. No! Ang ladi ko kay gisugo ko niya. Isugo ka Kay niya. ara diha sa kilibot ko no. Para sa libot di magani kabalo na mo tanong lagi sibuyas. Sa man tanong ka di man kabalo mo tanong. Pre, ni, isa pre, ni, lanang nangayo mo kuno si Kuan, si Tiyo Madok na ko. Oh! At kay, Nangayo ko. na ako no sa isda dito iya ako nung tulahon ko no. Ay hay haya po nimo, ikaw may manghatag sa dili mo tanglad. Wala man ko ningon pre nga sa imong tanglan mukha, ningon ko nga dito ra sa ko ang tanglaran. Ay kini panuway sa kamad-an ay pataka lang po panguha. Sa pakulbaan kay ko na ko kay gipakalitan ako ka ana yung tao ko na gitsinga ako. Takar na si ko na imong giyaha ko ning tanglan. Kaya lang na ninyo kay sa man na nga. Gani hara mag-istorya pero sining kahay mo duhain ko. Dili na kasinabot ani ko. Sura na may ko kurar mo kilagraw. Salig ka kana kay nagraw. Una inyo dayon kay Sungkay ko. Ay pre, ay. Ah, mura po naman ang naugmaute. Muna mo isog kayo. Ayaw na ako pre. Gikan naman siya sa Marawi. Warsiak na pa. Warsiak na ayaw ko na ayaw yan sa Oh no. Mao nga na mura mo nagbayot na. Bahala, bahala mo diay. Isog ka, away mo diay. Sungkay ko. Unya, dayon. Sa tataran ko ni. Tataran ko ron. Danta. Imo man ha. Ako na pinangayin ko lagi. Isog pug imuha ni nga ako may gahawid ani. Ay imo lagi na. Naguli ko ako na. Oh, wala pa ngalan diyang TTOP man yung sa maniga ako wag ini ako may gahawid. Ngalan diyan pa no. Ah, wala po, pero ako gahawid ani man. Watan jud kay ka. Lisod pug imuha ni. Oh. So may mo tirik pasa ta. Nakisundan niya pagpalit ni. Salig lang jud ka kay nakasundang. Eh, talawa. Na, sura na lagi kay ko. Isog na kay ka. Isog kay ko high blood ako kay wa pa koy pamahaw. Ah, akong bata dito drug iya kay way sudan. Pila ka bang mata? Tulo ra. Ah, doon pre, tanglan ako. Inunda na, may gina. Salamat kayo. Watang dako ya. Sila pa'y nangawat, sila pa'y pasuko-suko. Napoy silingan diyan, dako lang ang ilong. Patakar ang panudlog, dili ang tanglad. Kawatan king dako ni mga animala ni. Ay pa nagkasilingan ko wakwak, manghatag og sudan. Kontra sa kawatan, kawatan ta na sa atubangan. Balaw tag ukoy-ukoy diha pero ang ako rin silingang yawa mo nag-iwan. Ay mag puspusa yo. Nay kang kakawatan animal. Ano ang tanglan nako sa nahitabo ana oh? Gihago taong kog tanom ana, nagkadusingot ko ana. Ngayon kagabi mo tira pa ko sa usawa, nagkabuntag mo tanom pa. Nagkagabi mo tanom pa. Hinungdan ning mga tao yung kawatan, gang silang to nagkawatan to meron tag madunlan sa tanglan.